Maadjong gabi update for today's video. Ano kasi ro? Magkaon kong mangga. Ito. Sa dumina ni hapon kay mamalagi ni Uwan magkusog. Nja. Siyatan pud kuan. Parehami kanang gamay rami tug. Gabi kay duha ka gabi nga may tarong nga tug kay sunod-sunod nga kuan yung vigil mi sa kuan ni Atan Lulo. Inja late na mi pero mi matug. Mao nang siyatan ni sa jud katug ron. Inja kuan man kanang nay kuan pug panahon ba ning uwan ug kusog. Ganina mo tong sa dumina ni hapon. Inja lami man ikaw og mangga. Kaantag mangga. Kagag mangga dae. Mao lami man ikaw og mangga. Story time. Lami ikaw og mangga. Wa ko nangibog ha. Bitaw. Daghang maingan nga kanang dapat tagaan ko na og isuon si Aliana. Lagi mo to niyo na. Hindi basta-basta man ang pangidaron. Isid na ko mga anak. Kuan jud, nga pa man ko'y regla kada buwan. Pero kuan nagkontrol mi. Kay madlot ako mga anak. Okay pa siguro ang edad ko rin pa. 46 naman ko. Ayan. Hindi na pwede mga anak. Diyan ka ang kaday. Ako kay ulit ng kong mangga. Basta mangga na. Kanalamian. Karong adlaw jud kuan. Ako sugang uwan da. Ang laba ko. Mana mahay-hay. Hapon na po ko naglaba kay hapon na niagas ang tubig dati.
Yes, mangga ha. Di tayo ni. Ako dahil natugon, di tayo ni. Kung bisita kat bahay po, di tayo ni. Dito si Ja. Tita Lucy to. Hi, Tita Lucy. Yung bisitan. Hi, Tita Lucy. Yung bisitahan ko ni mo sa bahay po, Tita Lucy. Tama. Sa may bisitahan ko ni mo, Tita Lucy. Gusto rin makakita ni mo. Gusto ka makakita, Tita Lucy. Magdunod na malipay ko, Tita Lucy. Kaya salamat sa pagpangga, Tita Lucy. Anong makita tas bahay po, Tita Lucy. Kanang kagwapa ni mo, Tita Lucy. Salamat sa dagang pagpangga, Tita Lucy, ha. Oh, madya pag abot na mo. Aliana. Kamusta pag-eskwela? Nabalhin na pag-schedule ni Aliana. Buntag na pod. Pakdyan ng pamahaw day. Ako kapamahaw day. Alas 10 na. Bito basta buntag. Magdali. Ano ko kapamahaw ganina. Samot na kay wami na sakdyan. Magsakay motor patugbong. Ano day? Masugot ka day. Mag-practice si mama motor day. Yarong initay makalakaw ta. Ganina hapit ka maliit. Kay way nasakdyang motor. Ay Lord. Pagilis na la. Imong gikawag mo snacks? Digid lalim. Story time. Kanang magapa sa oras. Inja. Dugay pa dyan may kasakay o gabalabal. Inja karon pag panguli na mo. Huwat pa po na yabalabal mo labay. Practice di kog motor day. Kay lamin yung natay. Kaugaling ng sakyanan. Di na mag-atang pag balabal. Naging sama mo sa eskwelahan. Nagsuwat? Doon suwat ka? Very good. Naimino ka sang ganina. Apa itong piliinin to Eh, ikaw rin suot na ko na. Nabi na-improve. Yung sir, na-improve na kuno ka. Dapat ikaw ra. Magilis. Atos kwarto magilis. Ako kasa ng bratanan. Ikaw. Atos kwarto magilis. At dumasis kwarto magilis. Ikaw. Kaya magtiwas ko pangayay sang nilabhan ganina. Na nagladali ko panglaba. Aguban rayhaw ang nahayhay. Aguban wa. Ana po tuwing ko tuwing yung hayhay ron. Yung busdak. Yung sinakay tabuan. Salamat ko sino kay. Nagtaad na din yung abot. Yung daling uwan. Tapos yung tabuan ha. Salamat dyan sa Ginoo. May nagyabot. Syarog di maniwang, kadadlaw baklay. Yeah. Pagkipapatan, makadado ito manugoy ma. Kadadlaw baklay. Bakay ka na magsigig baklay, makaniwang manak ma. Madunoon kay maniwang ta. Dili ka ganhag maniwang. Ay, kanang maniwang magkikig manak ma. Ano madin ang niwang? Di maado magkikig na ma. Hindi ko na maadyo ng magkigkig. Mao na si Ja, magduli kag maniwang ka. Hindi sa kayo magbaklay man ta kadadlaw. Maniwang lang ko ma. Tagdira magmaniwang. Tama. Tagdira maniwang. Hindi tayo magkikig man ko ma. Dili tabog day. Dili hadlik maniwang. Basta mo dahil ang gabi, hindi ay ma. Mobigil mi. Mobigil. Dali. Hindi ma ha. Inta
magkasaduto sa patan ug uli indan Oo. ma. Tama? Sadyo. Sang oras Basin. tama? Basin. Saduto da makauli ma. Mm. Yung paningat nagsimod. Tabok na deta. Ug mahurot ug mosadog ug mahurot ag tahong kapatan dali mamubisi mo unja ma. Mm. Gyarag ko na, lubi-lubi, mautan na ba ni? Naguwang na hinoon. Ya, pakita doon na. Kaya niya, mautan ni si Ja. Kani. Kaso naguwang na, taning kuhaon des na ginadlaw kayong utanon. Na pa may dabong hinoon na. Kasi nakailadan na. Mautan na si Ja. Gihanghang ko. Diyan ako sa family house. Na ako'y nakitaan nga kapayas. Sayang man dako. Ang dugiton. Kado na Ang bright ko siya kadyo. Buta sana ka? Hindi, bright ko siya kadyo. Ah, berat. Ikaw nga berat man. kasabot ako nga sa tingin nila. Hala. Mado. Madyo. Tora ka pa dyan ang dugiton to Kita mo na dako. Tama kuha na. Kay sayang po na. Nahut-hut man. Dako raba. Pero pwede pa si Ja kuskuson kay bukas sa tayo ko no. Egos bato paghagbong. Dako araba. Wa man. Sayang, pero napay makuhan. Haning waang kasi tatay mo kaon ko no. Napa man si Jaima. Uy! Salita. Nakoy kuan. Sabaray. Nakoy galang-galang gasa ni Ate Flodelisa. Masamole dyan na sa ate dari. Naghandin nagma simu-simu. Magdana si Jag. Suman. Nagdaog. Pinuto duha ka klase. Bawon sa kalainan dari pinuto parehas ng pinuto pero kari marag lispad-lispad. Di na pagkamana sa tinga. Agari wala palaman kari kunong lispad-lispad. Na kuno ni palamas tenga. Nagdag pansit. Nagdag balbakwa. Agaba naman nagipagkaon, dag chicken. Nagdag mangga, daghan ni gipangauna. Nagdaog pan. Sabi lagi sa ate. Basta mo na mauli na. Mo na og adlaw Sabado si Aliana. Mingon din nagbatos family house kay na may muli magkasa. Pero ba ko kadut yung galang-galang ma. Mo na sa ate floor. Arang ka para sa ate kanang generous. Nagdapag ay gigasahan pa sila sa nanay ukuan sudan. Nga namang ate Bautan kanim do mong ate floor sa unas dito pa Miss Manila. Ug mapos di mga dos kanabang
magsabot may manggidiot nga na magabang pun mig maabot si ate kaya panggasahan man ni kuha ni sa ate kanang hinggasa. Mga anta. Masa tao, hindi tayo yung biya. Kahit di tayo din. Data mo yung kulay tayo din. Hindi sa mabadjukol kaya sa ganahan. Sinaganahan ma. Lami. Sabi ma. Lami ako galang-galang. Lalabi ma. Kangka? Di ma. Nilakaw mo niya ma. Nakuan ko ba na curious ko sa gikaang mananghilin nga peanut butter tree. Musuway ko kaon. Lami man kuno. Kaya try ko. Lamig dahil dito siya. Labong dahil lami. Malinamnam. Kani ko no. Og mahinog na siya. Gamay na imong makaon. Moral manghamod dyan. Pero nga ni hilaw pa. Namin na. Ah. Ano to? Malinamnam siya kanon. Manguha ako kuan. Manguha ako alagbate. Manili mo sito. Manguha ako alagbate na may daghang alagbate na. Pero sa man nakuha ang alagbate. So, manihapon na tayo managang nilaw o ibutang ang piniritong isda.